Lang. Ang mga padulong. Maligyan niya. Maligya og. Sa ganas? Saging. Ganas ug saging? Nahalina na ka. Wala pa. Ha? Wala pa. Kasi ganahan ka mo palit ya. Tagpila man na. Kini ganas tag-gisra. Tagjis ang ganas. Ganong ikaw man baligya na haman imong mama. Taas sa balay. Ganong ikaw man baligya imong mama di ay. Man ka mo balik ya. Kay? Namantay ko anak kong mama. Anong kulang mo pangisip. Ayaw mo kalimot og like ug share ani nga video ma'am sir kay malay mo ikaw makadaog og 2,000 pesos ugma pohon sa atong GCash live. Ay kulag pangisip mong mama. Imong papa? Sab ko kailas akong papa. Ay baka kailas imong papa? Nyahamon mo nagpuyo karon. Tapos akong lula. Sa imong lula. Pila mo kapag magsuon? Duha. Duha mo kapag magsuon ikapila man ka. Kaano na. Ikaw may kinamagwangan. Nya karon wa pa kay halina na imong baligya ron. Wala pa. Palit ni kuya ba? Para makapalit kong bugas. Ipalit na nimo bugas ang halina na. Pila man na tanan be? Pila mo na be? Ipa. Kuan. 40. 40 ang halin anak tanan. Sige na ya. Palit ko. Sige be, ali be. Be dali. Para mahalinan ka be. Paliton ko lang na para di ka na magtuglayo. O na kay Cecilio. Wala. Ha? Wala. Imuha na lang na oh. Oh. Thank you ya. Oh, sige. O na pa oh. Oh. Thank you. Apa? Ipalit na nimo bugas ha. Ipalit man nimo bugas siguro ang halin na na. Ug sudan pud ha. Ha ana ra haman dapit ninyong balay di ay. Ito. Layo pa. Nag-eskwela ka karon? Nag-eskwela. Unsa na may grade nimo? 5. Grade 5 imong manghod. Grade 3. Mo grade 3. Mayo ka no kay nakauna-una ka og baligyaan ng kuan ganas. Para po magaan ang trabaho sa akong lula. Ay para magaan ang trabaho sa imong lula. Unsa man di trabaho sa imong lula di ay? Mag-uumar po. Mag-uuma pod imong lula. O ayaw lang ira ng mag-uuma ha. Kay kana mag-uuma nga trabaho, rangal mo na ha. Ang inabuhi man nagpatas, ang ikaw maning kamot kay eskwela ha. Unya ipadayon nimo pagkamaayo nga bata ha. No, gwapa ra ba ka nga bata? Magtarong jud kag eskwela ha. Para makatabang ka pohon sa imong mama ug imong lula ha. Nya karon sukat-sukat sa imong pagkatao di ay wala jud ka kailas yung papa. Wala pud kagingnan sa imong lula ug sa imong mama. O kinsa imong papa? Unsa may pangalan nimo? Mara. Apelyido? Chavet. Chabet, Mara Chabet. Unya karon imong apelyido sa imong papa wa pa ka kabalo no. Ang gidala nimong apelyido sa imong nang mama. Mao po di ay. Unya unsa may ika-message mo sa imong papa karon? Wala. Wa kay istorya sa imong papa no. Kaya wala man po ka kita lagi po sa sukad sa pagkatao nimo. Kibali nagdako ka nga wala jud ka kita sa imong papa sukad-sukad. Wala. Sustan po. Sige anak na lang ha. Muuli na lang ka sa inyo ha, mupalit kag sudan og bugas. Ha? Kaw uli na lang kaw. Kay mo agto, haman nang taday kadapit mo agto. Danapa. Sa Danapa, kalayo pa atong Danapa. Nabaligya ra ka. O sige anak na lang, uli na lang ka sa inyo kaw. Salamat ya. Sige.